Oh, tanawa. Ang asawa dyan, Paul, hindi panilhig, no? Pero dagan kay nag-utang. Ay, tanawa ka ron. Nay maningil, anak. Oh shit, not good. Gahig mo utang, pero gahig mo bayad. Mulagi. Magtago-tago daw ng maningil. O gani, no? Sige, pangutang. Nya, way ka bayad. Muna ilisod mo. Pag wala pa ang kolektor, ang silig-silig, gawas-gawas. Tanawa ka ron, nanang kolektor. Sulod lagi Oh na shit, silang bala. not good. Tanawa. Boss, mga tanaw ta ko boss ba kay isugo ko sa mga amo kay dahil pala utang ng napita ba virgin na lagi. Nah, tanawa. Wa nagpalibat. Mo pa'y pag-istorya na to. Na, lagi na ron. Na, boss. Kaunom na karon ba naningil dia siya. Tama gid, boss. Nanilhig na siya. Ang sulod man to pag taon-taon lang. Sulod na pod, kita nimo. Taon-taon. Atuan na lang dito, boss. Paningla. Murag naman titaw di ka. Paningli, boss, paningli. Boss, salamat kay boss. Kaya akong lawson kay namang ka anak dia ron. Maningil ko ba? Salamat kayo ha. Yato. Ayo. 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 Nawara lagi basta tinglon ba di mo tubag. Di ulon bi. Awar lagi asa ka ni ron. Tubag baka ni ron. Ayo. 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 Saan man day ni? Ay, wara nagtago-tago man day ka. Ay, sir. Pwede sunod semana na lang. Siksi ba yan yan eh? Murag pakya siguro. Murag di ko katingil. Sige, sige, sunod ha. Pag jud, pag anda mo kwarta. Mato na ko. Ay, sus. Ang ana na dahil gamitan nga diskarte. Gamitan na dahil ninja moves. Sus. Susunod. Ang ana radi ay. Para dili ka bayad sa utang. Ang ana radi ay. Sus, na ko. Naba kay tao diri arno? Uy. Mutaan na ko aning tao bi. Boss. Boss. Saan ang tako, boss? Nabay tao diring balaya? Ha? Buka ba no? Unsa man din tawahan na pangutan-an di ay? Wa ko balo di ay. Diri mo, dito na lang ko sa balay. Ayo. Naba kay tao diri no? Ayo. Ayo. Hala. Magpasiksiday ko karon. Here we go Ade ang again. kuruntor. Ayo. Naba kay tao diri ano? Yamete kudasai. Bi? Bating gawi? Yamete. Ay, unsay ato? Ay, ikaw man day ni sir. Ma'am, ako ni ma'am. Balik lagi ko ma'am kay sabot ba yata ma'am na bayad na karon. Sir, napikan jud ko karon sir ay kanang nagamit ko na ko sa akong mga anak. Ulit na ko mga kuan ba kanang gamit sa eskwelahan. Pwede semana na lang sir. Hindi ka sa buwas sir. Naunsa na po, di balik na po. Gabi naman yun ni kasiksi, oy. Patay na yun ni Ron. Hindi na po yung katingil. Ma'am, siguro lang yun naman na makabayad ko sunod, ma'am. Kay sunod si Mana, patay na yun ko sa akong busing. Ako ni Joy, pandango na ni mama. Patay yun, grabe kasiksi yun ni mo, ma'am. Ato na ko, ma'am. Sunod, pating kamuti, mama. Patay, grabe naman ito, eh. Taga-tingil na ko, bag. Nyato na lang yun, grabe kasiksi yun. Primero nag-shoot karon nagtapis patay sunod ni magbubo na yun iba patay ko ani ba ditsun lang yun ako ni nung balik pa ko diri tawa na balag mga bali. Oh shit, here we go again. Karon wa na ni dagan pangutana pa ditsun na yun ni Ron. Ron ready na ko ditsun na yun ako ni Ron kay di na bayad jud sa kelas na jud di na bayad. Karon ka. No! Aha, karon. Katulo na jud ko ni balik. Di na jud mahimo, tirahan ko na lang yun yung bayanan ni. Pahalag mga bali. Karon ka. Ayo. Oh, kinsa na? Ano kaya may masibir mo? Kasi may tani mo? Hey! Paano naman dahil ni? Taang sir, mumayad mong dili kay iyan ko niyo. Inyong matportahan ba?
Andy. Dagan na ko, boss. Hoy, balik diri! Nah, tagam. Kolektor sakpan. Da, kabal-kabal lagi dagan. Tagam.